Maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsuunan. Karong gabi una, mauna ang atong ikatulong gabi sa atong ginatawag nga Lenten Recollection kon pagpamalandong panahon ni ining Kwaresma. Kini ang unang hugna pa lang mga igsuon gikan niadtong Lunes kang Bishop Joey Tonel, kang Bishop George Rimando kagabi o karon ikatulong gabi kay duna po tay ikatduha nga hugna karong umaabot nga Marso 22 ngadto sa 25 sa atong mga Dadi Tama, Davao, Digos, Tagum ug Mati nga mga obispo. Palaran kita nining tuig mga igsuon sa atong pagsaulog sa ika-500 ka tuig isip mga Kristiyanos nga mga Pilipino tungod sa giingon na nato nga namalandong kita sa temang Gifted to Give. Karong gabi una, ikatulong gabi ang upaambit nailhan na kay nato kay siya po giimbitar nato ni atong miaging pagpamalandong o recollection nato panahon sa Adbyento. Naurinahan siya April 7, 1992 ug natapos niya ang iyahang pagtuon sa theology diha sa Regional Major Seminary sa St. Francis sa Catalunan Grande. Ug human siya nagtuon dito sa Roma, nahimo po siyang professor sa maong seminaryo ug nahimo pod sa daghan kaayong mga responsibilidad dito sa Diocese sa Digos isip pari sa Digos. O sa atong nahinumduman, November 22, 2018, itudlo siya sa atong Santo Papa, Pope Francis, nga mamahimong obispo sa Diocese sa Pagadian. O naordinahan siya, Pebrero 11, 2019, isip obispo, dito siya naordinahan sa Digos, na-instalar siya nga obispo sa Pagadian Marso 25 tuig 2019. Mga igsuon, atong paminaw ng atong dawaton ang ikatulong mamumulong sa temang Pamilya ug San Jose, Gifted to Give. Ang atong mamumulong ang obispo sa Diocese sa Pagadian, Most Reverend Ronald Bong Lunas, D.D. Mga igsuon atong sugdan kining ato ang pag-ampo pamalandong pinaagi sa pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Maria ang inahan ni Jesus, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magpuyo, nagbabro si Maria sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose, iyang bana, nagplano sa papakigulag kaniya sa tumang katago. Si Jose, tao nga matarong, o dilibuot nga maulawan si Maria. Samtang naghuna-huna siya ni ini, may anghel sa Ginoo nga mipakita kaniya pinagi sa danggo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa ni Maria. Manampon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Manganak siya batang lalaki nga imong ngadlag Jesus, kay liwason niya ang katawhan sa ilang sala. Nahitabo kining tanan aron matuman ang giingon sa Ginoo pinagi sa propeta, ang birhen manganak og lalaki manganlan niya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios uban kanato. Sa pagmata ni Jose, gituman niya ang giingon sa anghel sa Ginoo. Gidala niya sa balay ang iyang asawa ug nanganak siya og batang lalaki. Apan wala makihilawas kaniya si Jose. Gitawag ni Jose ang bata ug Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Pasalamaton ako ni ining kahigayunan nga gihatag kanato aron magkauban na usab tungod kay hinumdum ko siguro mo sa pagsaulog nato sa panahon sa Adbyento, pagpangandam alang sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo,
kauban kita sa usa ka higayon sa pagpamalandong hindi pa si ugdahan sa DXGN Spirit FM. O karon usab nining panahon sa Kwaresma atong pagpangandam alang sa kasaulugan sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo. Ang pinakadakong kasaulugan diya sa simbahan, malandong na usab kita o kauban kitang mamalandong. Kumusta naman mo? Buta ko ipaabot kaninyo una sa tanan ang timbaya gikan sa diocese sa Pagadian. Pamilyar naman ta kung uso kaayo ning 3-in-1 karong panahon na. Kay atong gibati nga sa 3-in-1 mas kompleto na. Panalitan sa pag-inom og kape, dili lang kape. Diha sa usa ka sachet na ana ang creamer ug ang asukal. Bisan gani sa ato ang shampoo nga gigamit, dili lang basta nga shampoo, dunay anti-dandruff o conditioner sa usa ka sudlanan. Bisto to aning 3-in-1 tungod kay kining ato ang pamalandong karon mura pod og 3-in-1. Karon manggong tuiga ini maura na tuig doon na tayo tulo ka mga kasaulugan. Ang ato anang nadunggan unang kasaulugan alang natong mga Pilipino gayud ang ika-5 kagatos na tuig sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod. Nya ikaduha giproklamar ni Papa Francisco kining tuiga nga tuig ni San Jose. Kay ato banggong gihandom ang proklamasyon nining atong santo si San Jose isip patron sa tibuok simbahan. Mga usa ka gatos o kalim-an ka tuig ang nilabay. Pero doon na pagyod ikatulo nga kasaulugan tuig pod ron sa Amoris Laetitia. Kining Amoris Laetitia ang pagtulunan nagisulat ni Papa Francisco mahitungod sa pamilya karong panahon. O nagtuo ko nga mao ni ang nagpaluyo sa tema nga gihanyag nga atong pamalandungan karon. Ang tema manggod sa atong pamalandong nagkanayon gigasahan aron mugasa si San Jose diha sa pamilya. Gifted to give Saint Joseph in the family. Sa atong pagpamalandong dunay duha ka dagkong bahin. Human ni ining maong mubo nga introduksyon. Una natong hisgutan ang mahitungod sa gasa. Unsa kining gasa o mas maayong pangutana kinsa kining gasa. Unya atong hisgutan ikaduha ang paggasa, ang pagpaamid sa gasa nga nadawat ngadto sa uban. Kung motapos ta, pinaagi sa bubukod nga refleksyon, isip, konklusyon. Kung sa mga igsoon, magkauban ta, nining maong mapamalandungon nga pag-ampo o pag-ampo nga mapamalandungon nining ato ang recollection. Karon ato nang sugdan ang unang bahin sa atong pamalandong. Kini mahitungod sa gasa gikan sa tinubdan sa gasa, si Kristo mismo. Una sa tanan, tumagisod kag gasa kini butang nga wala nato gipaabot apan miabot. Gani nadawat bisan ni atong dili angayan. Busa ang reaksyon sa makadawat og gasa, natural, mahinganga, matingala, apan malipay o magpasalamat. Hinoon karong panahon na makaingon ta tungod sa mentalidad ga kay ako man gipaningkamutan, busa angay lang nga akong makuptan.
dili na daghan ang makahatag sa tinuoray nga pili sa gasa o sa pagkagasa. Ang uban dili na masorpresa sa ilang mga nadawat, dili na makapasalamat. Busa ang mahitabo, kulang po ang kalipay. Pero sa tinuod baya, daghan kang nadawat ng mga gasa. Wala lang nato maalinggati. Wala lang nato matutuki. O karong tuiga, gipahinumduman ta, nga doon na importanteng gasa nga nadawat nato bisan wa nato paabuta. Kagihatag ka nato bisan dili kita angayan. O kana ang Kristyanismo. Hinumdum ko sa gisulat ni Archbishop Romulo Valles, ang inyong arsobispo diya sa Archdiocese sa Davao. Kanayon siya, di man kita ang pinakadako nga nasod aning dapita sa Asya. Dili kita ang pinakabantugan, pinakagamhanan, pero bisan pa man, kita gigasahan. Gigasahan kita niining Kristyanismo, niining kinabuhing Kristiyano. 5 kagatos katuig ang nilaban. Busa, sama kang Maria, nahingang kita. Huwag mo ingon kita, naon sa kini pagkahitabo. Apan sama kang Maria, nagmapasalamaton kita. Huwag mo ingon kita, ang among kalag nagday sa Ginoo. Mga igsoon, sa unang tanaw, kung mag-isto tanin maong gasa, maingon ta, walay lain kundi ang pagtuo. Ang pagtuo, nga wala naman naglangkob sa atong kahibalo, mahitungod kang Kristo. Kundi ang pagtuo nga nagpasabot atong kalambigitan nga to kaniya. Apil ang atong pakig-ambit sa iyang misyon dinhi sa kalibutan alang sa tanan. Kining pagtuo, wala naman naglakom sa atong ulo. Apil ang atong kasing-kasing, ang atong mga kamot, ang atong mga tiil, ang tibuok natong pagkatao. Unya, kumupadayon ta sa pagtutok ni maong gasa sa mas laom nga pagsabot, makaingon ta, dili lang pagtuo, kundi ang Ebanghelyo. Ang maayong balita alang sa tanan. Ang maayong balita mahitungod sa gingharian. Kining maayong balita nagpasabot ang paghari sa gugma sa Dios diha kanato. Nga usa ka gasa niya alang kanatong tanan. Apan Hinoon sa atong pagdawat nahimo kung atong katungdanan. Kay ang matag pribilehiyo doon na may katubang na responsibilidad. Kining maong gasa, kining gingharian sa Dios, nagpasabot usab atong kaluwasan. Ang nahibalit nga maayong relasyon nato ngadto sa Dios, ngadto sa atong isig kaingon, gani sa tibuok kabuhatan. Kining maong gasa, kining maong gingharian, dili lamang alang sa pipila, kundi alang sa tanan. Dili lamang alang sa mga Hudiyo, kundi alang sa mga hindi. Mao nga ang maong gasa may abot gani sa atoa. O kining maong gasa dili lang ni sa umaabot ra o tinuod ang kahimpitan sa gugma, ang kahimpitan sa kaluwasan, ang kahimpitan sa kahiusakan, ang tumangyod sa katapusan. Pero nagsugod na ni diha sa tong adlaw-adlaw nga kasinatian karon. Kahinundo mo, sa paglarawan ni Jesus, mahitungod sa gingharian. Sama kini sa pagtubo
diha sa minasa. Di man nato makita, pero atong mabati, hinay-hinay nga mitubo ang minasa. Apan, kung mas pangaluman pagayon nato ang pagsabot ni maong gasa, mas tutukan pagayon nato unsa kining gasa, dili lamang kini ang pagtuo, dili lamang kini ang ebanghelyo, kini si Kristo mismo. Dili ba si propeta Isayas niingon, gihatag ka nato ang usa ka bata. Kinsa kining bata? Si Jesus. Nga matod pa ni San Juan, ang bugtong anak sa amahan, ang pinalanggang anak sa amahan, nagihatag ka nato tungod sa iyang gugma alang sa tanan. Dili lang gani ang amahan ang mihatag sa anak nga hikanato, mismo ang anak mihatag siyang kaugalingon nga hikanato. Siya ang maayong magbalantay nga nagpakamatay alang kanato. Kini mao ang akong lawas, matud niya, kini mao ang akong dugo nga gihatag kaninyo, dawata kini. Ug tungod ni ini, kitang mga tawhanon nahimo po nga Diyos mo. Kay ang Diyos uban man gayud kanato. Dili lamang sa nangagi hangtod karon ug hangtod sa katapusan. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa tanan. Kining maong Jesus, kining maong Kristo na atong nadawat. Nadawat pag-una ni San Jose, sunod ka Maria. Ay palumantanga, si Maria ang unang nahibalo sa pagkahimong tao sa anak sa Diyos. Apan sunod kaniya si San Jose. Ya sa ato ang pagbasa kaganiha, di pahinumduman ta ni ato maong kitabo, ya sa iyang danggo, hinang si Jose ayaw kahadlok sa pagpangasawa ng Maria. Kahit manganak siya sa anak sa Diyos. Siya ang Emmanuel, ang Diyos uban kanato. Si San Jose. Usan niya atong unang nakikrelasyon sa anak sa Diyos. Si San Jose. Usan niya atong unang nakadawat sa maayong balita nga ang Diyos nakikuban kanato. Si San Jose, ang unang nakadawat o usa sa mga unang nakadawat sunod kang Maria sa gasa nga mao si Kristo mismo. Apan kining maong Jesus, gasa usab sa pamilya. Gasa siya ngadto kang Jose o Maria sa pagmugna nila sa balaang pamilya. Ganit gasa siya sa tanang pamilya. Dito sa Cana, mitambong si Jesus sa kasal, ang kasal nga mao'y sinuddan sa pagkapamilya. O dito, gihimo ni Jesus ang tubig nga bino. Dili lamang timaan sa kalipay sa pag-abot sa Mesiyas, kundi timaan sa Mesiyas mismo nga anaa sa atong kaliwala. Nga anaa diha sa pamilya na ikuban kanila. Kinsa kining gasa? Si Kristo mismo. Ang gasa nga nadawat sa mga Pilipino, nga unang nadawat ni San Jose. O anaa, gasa usab o gidawat sa matang pamilya. Karon ang ikaduhang bahin sa atong pangalandong, diin atong hisnutan ang pagpaambit sa gasa. Kay ang gasa nga nadawat, dili lamang tipigan sa kaugalingon, kundi usab ipaambit ngadto sa uban, ngadto sa mga kaigsuonan. Ang gigasa ipaambit busa ang nagasakan nahimo kong gasa ngadto sa uban.
Magsugod ka sa pangutana, sa unsang paagi ang gasa magpabilin nga gasa. Kini walay lain kundi sa paaging ipaambit kini ngadto sa uban. Kay kung ang gasa manggod tipid ka na sa nakadawat ni ini, ang gasa muhunod sa pagkagasa. Gani ang gasa nahimo ng kabtangan giangko na sa usa o sa pipila. O natapos na ang proseso sa pagkagasa. Dili ba si Jesus diya sa kasulatan miingon kay nakadawat kamo nga walay bayad, busa, pagpaambit nga walay bayad. Kini ang kahulugan sa pagpabilin sa gasa sa iyang pagkasiya. Sa kung di kaingon, dili gunitan, dili taguan, dili tipigan alang sa kaugalingon lamang, kundi ipaambit sa mga kaigsuunan. Mga igsuon, si Kristo man gayon ang gasa sa ato nang nahisgutan sa una. Kung dili nato siya tipigan, diya sa atong kaugalingon lamang, kundi ipaambit ngadto sa katawhan, ipaambit bisan gani ngadto sa kalibutan. Unsaon pagpaambit sa Kristiyano kang Kristo? Nahinumdum ko sa PCP 2 sa ikaduhang Konselyo Plenaryo sa Pilipinas, nagkanayon kini, kita mga sumusunod ni Kristo, iyang mga tinunan, atong sundon ang iyang mga tunog nining atong panahon karon, atong litokon ang iyang mga pulong ngadto sa uban. Mahigugma kita sama sa iyang hugma, magpuyo sama sa iyang kinabuhi. Ipaambit nato si Kristo ngadto sa uban. Pinaagi sa padayong pagsangyaw kaniya diya sa mga pulong, usab diha sa mga kasaulugan, o usab diha sa mga pag-alaga. Isangyaw nato siya pinaagi sa atong kinabuhi nga subay sa iyang kinabuhi. Mahimo nato kini bisig lahi kong katawhan sa Dios diya sa pagpuyo o pagkinabuhi sa kalibutan apan dili iya sa kalibutan. Mahimo nato kini isip mga konsagradong mga katawhan, mga reliyusa diya sa masaksigong kinabuhi sa pagkamasinugtanon, kaputli o kakabos, sumala sa pamaagi ni Jesus. Mapuy-an nato kini isip mga ordinado, mangulo o mag-alagad sa ngalan ni Kristo ang pangulo diha sa simbahan. Mga igsuon, diha sa iyang kinabuhi, maupod ni ang gihimo ni San Jose. Si Jesus ngayong nadawat nga gasa uban ni Maria, iyang gipaambit ngadto sa tanan. Sa iyang sulat apostoliko, Patris Corde, meaning tuig ni San Jose, nasgisgot si Papa Francisco, unsa ka manggihatagon kining maong santo. Ang gasa ngayang nadawat nga mao si Kristo, wala niya tipigi sa iyang kaugalingon lamang, kundi iyang ipaambit ngadto sa uban. Siguro mangutan na mo, makita ba nato na sa kasulatan? Bisan diha sa tradisyon sa simbahan? Hinungdumi nga si San Jose giisip nga modelo sa pagkaputli. Unsay kahulugan ni ining tumang kaputli? Ang kaputli sa gugma nining maong bana o ama-ama. Nagpasabot kini, gawas nun. Dili ka ng gugma nga manggunit, dili ka ng gugma nga dalo, kundi gugma nga muhatag o kagawasan, gugma
nga manggihataron. Kay ang pagkaputli nagpasabot man kagawasan gikan sa pagkaangkon sa tanang aspeto sa kinabuhi. Nag-isgot si Papa Francisco anang maangkonong gugma, kanang gugma nga possessive, kaning maong gugma nga possessive, ingon niya nagbilanggo sa tao. Kining gugma nga possessive naglimita sa tao. O kining gugma nga possessive nagpaantos sa tao. Siguro natay ingon ana nga kasinatian sa mga tao na kuno nahigugma sa ato apan hilabihan ka possessive, dili sayon nga makikuban kanila. Daw nabilanggo ta, nalimitahan ta, nag-antos pa. Apan ang gugma ni San Jose, ang gugma nga putli, mihatag o kadawasan. Wala mo tipi, inay, may paambik sa gasa na nahigdan. Kay ang lohika sa gugma, mauman ang lohika sa kagawasan. O si San Jose, nahibalo sa pagkikugma, nga gitimaan sa maisip natong extraordinaryo na kagawasan. Unsa ang gigasa ni Jose sa iyang pagpaambit kang Kristo? Gasa alang sa katawhan, apan unang sa tanan, gasa nga panaminan sa matag pamilya. Una, ang iyahang pagkamasinultanon o kooperasyon sa planong Diyos mo. Kung ato ang basahon ang kasulatan o atong tukion, analisahon, atong mabantayan na si Jose doon na may plano sa iyang kinabuhi. Buot niya makabaton o pamilya, ubad ni Maria. Ganit, natun pa, sinayuran na niya si Maria. Mura na gani siya umbana o si Maria iyang asawa. Apan kalit lang, doon ay laing plano nga miabot ngadto kaniya. Dili iyang plano, kundi plano sa Dios. Na si Maria manganak kang Jesus. O siya ang mga mahan ni ini. Lisod siguro sa sinugdan sa pagdawat ni ini alang kang Jose. Sa mga si Maria po, sa diyang ipahibalo, nining maong kabubuton sa Dios, nahadlok o nalibog. Apan sa katapusan, si Jose may kooperar sa planong Diyos mo. Gikalimtan niya ang iyang kaugalingong plano aron matuman ang plano sa kaluwasan alak sa tanan. Kining maong pagsagong ni Jose, dili sayon, gani makuyaw. Naglangkog kini sa paglikay sa kamatayon. Nagipahamtang ni Herodes ngadto sa mga masinupakon. Matod ni Papa Francisco, ang pagkabantugan ni San Jose anaa sa iyang pagkabana ni Maria o pagkaamahan ni Jesus. Nining paagiha, sumala sa pulong ni San Crisostomo, gihatag ni Jose ang iyang kaugalingon sa pag-alagad sa tibuok nga plano sa kaluwasan. Hinoon kining kooperasyon ngadto sa Dios. Kinaiyan na prod ni Jose. Nailhan siya nga panday, nailhan siya nga mamumuo. Kining pagtrabaho magron, kooperasyon ngadto sa Dios nga maoy magmubuhat. Diya sa pagtrabaho sa tao, wala lamang niya gipalambo ang iyang katapos, iyang naalagaran ang uban sumala sa plano sa Dios. Kay ang tao na nagtrabaho sa tinuuray, makugihong nagtrabaho, may kooperar sa Dios. Busa miambit siya sa pagkamamugnaon ni Ina. Mangutana, unsa kini alang sa pamilya? Unsa kining batasan ni Jose alang sa mga pamilya? Sa Amoris Laetitia, gipakita sa Papa
nga ang Biblia puno sa mga sugilanon mahitungod sa pamilya. Mga sugilanon nga magulanon, pero napoy mga sugilanon nga malipayon. Sugilanon nga ay kapungot, pero sugilanon po nga dunay gugma. Sugilanon sa mga problema, apan sugilanon po sa mga kasulbaran. Sugilanon sa sala, apan usab sugilanon sa grasya. Dini ato maangguhan ang pamilya kabahin gayud sa plano sa Diyos. Ang pamilya kabahin gayud sa iyang plano sa kaliwasan alang kanatong tanan. Busa ang pagkapamilya, dili lamang po'y ang sumala sa plano sa panag-asawa, sa inahan o amahan o sa mga anak. Sumala sa plano lamang nga tawhano kundi unsay kahugot sa Dios. Unsay plano nga Dios mo. Mangutana ta diya sa atong pamilya. Kini bang atong kasinatian karon isip pamilya, atong mga pamaagi, ang atong mga paningkamot, sumala ba sa kahugot nga Dios mo? Ikaduha, nagasa ni San Jose o paagi sa pagpadayag sa gasa nga si Jesus ngadto sa uban, ngadto sa pamilya, ang iyang pagkamahigugmaon sama sa amahan. Si Jose, imbutan sa Dios ang amahan nga mamahimo amahan sa iyang anak nga si Jesus sumala sa balay. Gani, ini ipakita ni Papa Francisco sa iyang sinulat o pamalandong, si San Jose gihatagan sa Ginoo sa katungod sa pagpangalan sa bata. Si Papa Francisco na malandong na kining paghatag sa pangalan sa bata sa kakaraanan na kahulugan o kalambigitan. Inumdo mo, si Adan mihatag og pangalan sa mga binuhat sa Dios. Nagpasabot iyang kalambigitan ngadto kanila, bisan ganit ang iyang responsibilidad ngadto kanila. Sa kabahin ni Jose, siya mipili ng mga mahan o muatiman sa manluluwas. Si Jose, ang larawan sa gugma sa amahan alang kang Jesus. Matod ni Papa Francisco, diha kang Jose, nakita ni Jesus ang malunong gugma sa Dios sama sa amahan nga maluluyon sa mga anak nga mahadlokon kaniya. Ang gugma ni San Jose, ang iyang amahanong gugma alang sa Ginoo, nagpadayag usab nga nang gugma sa amahan alang kanatong tanan. Konkreto ang pagpadayag sa maong gugma. Siya ang mihatag sa bata o kapasilungan, pagkaon, bisti. Lakip na ang mga pagtulunan diya sa kinabuhi. Kay kining maong anak sa Dios nga nahimong tao, mitubo man usab diha sa kahibalo o kinaadma. Si Jose nahimong panag-ingnan sa manluluwas natong tanan. Kamutan naron unsa kini alang sa pamilya. Diha pa sa pamilya anaa kasinatian niining Diyos ng gugma. Niining gugma sa amahan alang sa tanan. Kini maong gugma adunay nagkalain-lain nga dagway. Sama sa pagkamakanunayon. Kaya kining maong gugma, dili lamang nindot nga pagbati o siguro kabahin na anak sa sinugdanan sa relasyon. Kaya kabahin mana sa kasinatian. Apan dili kanunay. Kaya diha sa gugma anausab ang nagkalain-laing pagsulay. Kasakitan, kainawa, kabalaka, ang gugma makanunay. Dahinom doktor sa
salida nga tanging yaman. Siguro nakakita po mo aning maong salida. Istorya ni sa mga pamilya. Usa sa mga pamilya dito, ang amahan, lisod kaayo ikauban. Siya ay magbuot tanan, mahitungod sa iyang asawa o mga anak. Dominante kaayo nga amahan. Sa kahigayon nating istorya, ang anak na lalaki ngadto sa iyang inahan. Udangutan na ang anak ngadto sa inahan, ma, wala ka pulin ni Papa. Ano? Lahit masig batasan sa atua. Unsa may imong gibati sa iyaha? Ingon ang inahan, kung pagbati lang islutan, basit dugay na akong ipatay ang imong amahan. Pero dili man ni pagbati ra, gumani para sa iyaha. Ining ruga, mamakano tayo. Bisat pa man sa mga kakuyang o kalistanan. Laing dakway nining maong dugma ang Pampanga. Kining walay kahadlok kabog padayan sa pagbati sa dugma, sa uluman o sa buhat. Hinungdong ko sa sugilanon ni Father John Powell, usa sa ilang mga estudyante high school sa ilahang eskwelahan namatay sa aksidente. O sa katapusang gabi sa paghaya ni bisita ang pari ngadto sa pamilya. O iyang naabtan ang amahan sa namatay nga estudyante. Adunay gipasalipit, gisulod dito sa lungong. O sa dihang sila na lang duha sa amahan, nanutana ang pari unsay iyang gihimo. Unsay iyang gipasalipit dito sa lungong. Ingon ang amahan, sulat ni para sa aking anak. Nanong imo man sa gisulatan, kung sa may sulod sa maong sulat, nangutan na ang pari. Ingon ang amahan, ingon ani akong gisulat, Padre, anak, nagtuok ko nga, doon ay tukmang panahon, aron ako ni ipadaya sa imuha. Siguro, kanang mugadwal ka, gikan sa imong pag-eskwela, o kaha, kumaminyo ka na. Apan, wala ni mahitabo. Namatay ka, na wala makagraduate sa pag-eskwela. Namatay ka, nga wala makaasawa. Busa, nawala na po itong higayon na ang liuna-una nga makaingon sa imuha. Ako na lang ang gisulatan. Aron, nang hinaot to nga ang Diyos mo sugo sa usa sa mga anghel nga mao'y mubasa ni alang kanino karon kay buot na akong ipadayang sa imuha unsa kadako ang akong pagtugma kanino. Ito mga Pilipino manggod, di ta mo padayan ni maong gugma nato kay kilasat ta. Mo na nga inigkamatay, kilabihan natong hilak kay wa nato masulti kini maong gugma sa buhi pa. Hindi kinahanglan yan sa pamilya. Pero sa mga katapos ang higayon na nakaimo ka sa iyong asawa, sa iyong ambana, sa iyong mga anak, sa iyong ginikanan, I love you. Ako ka dito. Laing dagway nining maong gugma ang kagawasan. Kaya ang paghimo, dili lamang unsay nagustuhan, kung dili pagbuhat unsay kanayan. Kabang na sa gugma. Dili tanan nga atong gusto makaayo sa ato aman o sa uban. Mao na nga dili tanan nga atong nagustuhan buhaton ng pasabot gawas mo na kita. Kung dili katong angay lamang natong buhaton ang nagpadayan unsay tinuod nga kagawasan. Nining maong gugma dunay tagway sa pagtubo, paningkamot nga mulambo, pag-atubang sa mga habit o oportunidad sa kinabuhi. Lakit ang pagkaabli, kanabang maangguhan nato nga doon na patay makatungan sa usa-usa. Dili lamang mga anak gikan sa ginikanan, ngunit bisa mga ginikanan gikan sa mga anak.
Matod ni Papa Francisco, ang tinuod nga gugma mudawat sa usab-usab bisan diha sa mga panginahanglan. Walay pamilya nga hulog sa langit, kanang pamilya nga hingpit. Ang pamilya kanunay mutubo, ang matag-usa kauban diha sa panaw. Dili kini mawatan unta sa kadasig tungod lamang sa kakulangon, tinunua mangita sa kahimpitan sa gugma o kahiusan. O ang ikatulo, o nini atong kamalando, ang katapusan nga pamaagi sa pagpadayag sa gasa na akong isgutan, na gipadayag, gipakita ni San Jose o modelo alang sa tanang pamilya, kining pagkamapanganduyon sa Dios o pagkamapamalandungon. Sa ako anang nahisgutan, gawas kang Maria, si Jose ang sunod na nahibalo nga ang anak ni Maria, anak sa Diyos. Gani, ngadto kang Jose gipaday ang kamatuuran nga ang Diyos ubad kanato. Emmanuel. Kining maong pag-ila kang Jesus nasaksihan ni Jose sa daghang higayon. Si Jesus isip anak sa Diyos. Sa pag-abot sa mga magbalante sa mga karnero panangitan o naghiskot sa ilang nadunggan gikan sa mga anghel. Sa pagbisita sa mga mago, sa iyang nasaksihan nga pagyukbo ni ini ngadto sa bata. Daghan ang mga okasyon nga gisimba usab ni Jose sama sa pagsimba sa uban. Si Jesus nga anak sa Diyos. Sa mga iyang nasaksihan, kining pagsimba sa mga magbalantay sa karnero o sa mga mago kang Jesus, iya usap na gibuhat. Sama sa pag-ila ni Simeon o ni Ana o sa kining batang Jesus, maapot ang iyang pag-ila kanina. Wala kita'y nadugan na pulo nga gilitok ni San Jose sa Biblia. Apan dunay mga higayon na ang uban ang nagpadayag kung sa iyang gibatik sa mapananglitan sa anghel diya sa iyang damdo nga miingon, ayaw kahadlok Jose. Kahit nakadlok si Jose. Pero labi na si Maria. Nahinomdum mo sa dihang si Jesus na wala sa tulog ka adlaw o sa pagbalik nila sa Jerusalem, nakaplagan ni Jose o ni Maria ang bata dito sa templo, nakikistorya sa mga magtutudlo. Sa pagkakita ni Maria, midula yung kini sa bata o miingon, nganong gibuhat nimo kini kanamo, ako o ang imong amahan, na balaka kaayo nga nangita kanino. Walay giingon si Jose. Walay pulo nga madunggan gikan sa baba ni Jose. Pero si Maria niingon na sama kaniya si Jose ang amahan na balaka na nawala si Jesus. Na ay komentaryo mahitungod kang Maria. Niingon nga si Maria wala lamang na balaka isip inahan nga nawat-an og anak. Kay si Maria usab binuhat nga nakikistorya sa iyang magbubuhat. Nabalaka usab kining binuhat nga mawad-an sa magbubuhat. O manay kahulugan sa diyang milingon sa kang Jesus, ako nabalaka kaayo nga nangita kanina. Ay dili matugutan ni Maria, una isip inahan nga mawala ang iyang anak. Pero ikaduha, isip binuhat nga mawala ang iyang magbubuhat diha sa iyang kinabuhi. Pero lagi, dili lang ni si Maria ang mibatik sa kabalakang kahinawa. Ingon si Maria, ako ug ang imong amahan na balaka kaayo nga nangita kanina. Nabalaka po si Jose. Nabalaka dili lamang tungod isip amahan nga nawad-an o anak. Nabalaka usab siya isip binuhat nga nawad-an sa magbubuhat. Nga dili niya katugutan nga mawala ang Diyos
diha sa iyang kinabuhi. O namalandong siya, umisimba siya sa Dios diha kang Jesus. Apa dili usab niya katugutan nga mawala sa dayon kining maong Jesus, kining iyang Dios diha sa iyang kinabuhi. Nindot kini og angay nga pamalandungan ug sundon sa matag Kristohanong pamilya. Ang Kristohanong pamilya mahasintro unta kanunay diha sa Ginoo. Nagsugod din tanan diya sa sakramento sa kaminyoon. Kay mao man ni ang sinugdanan sa pagkakristohan pamilya. Doon ay nakadayang pamaagi nga ato ang masabot nga pakiguban sa Dios, presensya sa Dios diya sa atong kinabuhi. Apan ang uban nga mga pamaagi usahay ato pong kaduwa-duhaan. Ang Dios bagi din nakikuban kanato, pagpaday bagi kini sa Dios kanato. Sama pananglitan kanang pahiyon sa usa ka tawo sa atoa. Timaan unta na sa presensya sa Dios, sa iyang pakikuban ato. Pero usahay makaduda ta, tinud-anay ba itong pahiyon? Basig nagkatawa ko sa atoa kay sa likod siya muna nanaway na sa atoa. O na ay mga tao na mutabang nato ron, mga pangulo sa katilingban na matinabangon. Pero sa makaduda ta, tinuod ba yun yung pagtabang? O parang sa ilang kaugalingon, kaysa umaabot, doon na sila paniglunon. Pero ang simbahan ng kanayon, na ay dili kaduwa-duwaan nga presensya o pagpadayag sa Diyos. O kana ang mga kasaulugan sa sakramento. Diya sa mga kasaulugan sa sakramento sa simbahan, ang Diyos gayon ang atong gikauban. O mismo ang simbahan nagpasalig ni anak kanato. Diha sa sakramento sa kaminyoon. Walay duda, ang Diyos ang kauban sa matiayon. Si Jesus nagbuhat usab kasabutan uban sa banag asawa. Dili lamang ang banag asawa sa usap-usap. Ako makikuban kanino hangtod sa katapusan sa panahon. Ang pangutana, sama ka sa Jose. Maambun ba kanunay ang atong pamilya? Hinipresensya sa Diyos. Diha sa panagiusap, diha sa panaguban. Sa kahamugaway man o kapit-os, sa sakit o sa maayong panglawas. Mamutana ta sa atong kaugalingon, isip mga pamilya, si Kristo ba sentro gayon sa atong kinabuhi? Na dili nato katugutan nga mahanaw, nga mawala. Diha sa ato ang pananaw, diha sa atong pagpahid, diha sa atong kinabuhi. Mga igsuon, maugin, ang gasa ni San Jose sa katua, ang gasa na huktan nato isip pamilya o ipaambit ngadto sa uban, ngadto sa kataw-taw, gani ngadto sa kalibutan. Dini sa diocese sa Pagadian, doon namin gihimo na katekesis diha sa pamilya. Nini magong panahon sa pandemya, walay mga eskwelahan kanang face-to-face na pagtuon, nga dili po kayo magkatigong diha sa mga kapilya o ang mga batanon dili kayo magkahiusa. Busa na huna-una anamo na himuon ang katekesis diha mismo sa pamilya. Sa atong pagpangandang minimo ang mga katekesis na ikatod kadto sa matag balay, matag pamilya. Hinahinay natin na ang luhan, lisod man di ay ni pagkaginikanan. Lisod man di ay ni pagkapamilya. Gani usahay mamalandong ko. O saka, kung ako'y doon ay pamilya, mahimukha na ako ang ako katungdanan. Ako nag-iiskutan tungod kay
sa atong pamalandong naghisgot ka o gasa o paggasa. Unya si San Jose ang ato ang modelo sa matag pamilya. Ay si San Jose nakadawat og gasa o migasa. Mausap ang pamilya nakadawat sa susamang gasa aron mugasa ngadto sa uban. Kung gikaingon dili ni sayon kung mag-istot ang pagkapamilya. Apan ang konsolasyon mao na ang mga pamilya wa nagkinusara. Naa ang pamilya ni Jose, ni Maria o ni Jesus na ilang kauban. Busa nining ato ang pagtapos nining konklusyon sa atong pamalandong. Dapiton ko kamo nga mag-ampo alang sa tanang mga pamilya. O partikular natong sampiton, partikular natong pangayuan o panapang, si San Jose. Na usa ka amahan diha sa pamilya. Nasama ka nato, nagasakan, sa susamang dasa nga atong nagawat nga mao si Jesus. Aron mo paambit niini ngadto sa uban diha sa pamaagi sa pagpuyo sa pamilya o sa katilingban. Mag-ampo kita gamit ang pulong ni Papa Francisco ang pag-ampo ala kang San Jose na dili lamang patron sa simbahan kundi patron sa mga kabanayan. Mag-ampo kita. Himayaon ka magbalantay sa manluluwas bana sa bulahang Virgin Maria. Kanimo gisalig sa Dios ang iyang bugtong anak. Kanimo gipahimutang ni Maria ang iyang pagsalig. Uban kanimo si Kristo na himataw. Bulahang San Jose, ngani usab ka namo ipakita ang imong kaugalingon isip amahan kung among giya diha sa dalan sa kinabuhi. Batuni alang kanamo ang grasya, kaluoy o kaisog, o panalipdi kami gikan sa dautan. Amen. San Jose, igampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Atong pasalamatan ang atong mamumulong nga si Most Reverend Ronald Lunas, D.D., Bishop of Pagadian, ug atong pasalamatan ang miduyog kanato ni ining virtual recollection or recollection on the air. ACD and GI Security Agency, Bange and Baba Family, Concordio Pondias and Family, Dalia and Gerald Rioma and Family, DreamVet GPI, Mr. and Mrs. Donato Lalien and Family, Exelcon Construction and Supply Incorporated, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, June and Len Bernardo, Luz Mamburam and Family, Macavinta and Esparcia Family,
Mary Von Omega and family, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and family, Mr. Jeffrey Lasaca and Mrs. Criselda Fernandez Lasaca and JCS Kalinan, Mrs. Genoveva Montoya and family, Mrs. Marcelina Bacalso and family, Netafils Incorporated, Noel and Marcy Legaspina and family, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Rosaline Cruz and Baraka family,